Usa ka balay ang ugdaw human gilamoy sa kalayo sa barangay Carmen sa Cagayan de Oro City. 70,000 pesos nga cash nga pangbayad unta sa eskwelahan, lakip, nasunog. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Sa video nga kuha ni Berl Aguilar Jr., makita ang dakong kalayo nga milamoy sa Acacia Extension sa barangay Carmen sa Cagayan de Oro City. Pasado alas 3 sa hapon adlang Lunes, ang mga residente sa lugar nagtinabangay aron pakgangon ang kalayo. Sa laing anggulo sa video nga kuha ni JR Maiso, makita ang mga residente nga ginasalbar ang ilang mga bike o mga motorsiklo samtang padayon ang paglamoy sa kalayo sa maong balay. Kaya dito man ko naglawag mo ko sa baboy. Then pag kumanog lawag na may piti-piti sala, wa may tao diri. Pag anak ako sa sira. Na may kayo din, anak ba din kayo di. Kamang ko anak kay dito man pa do ang kuan, nagdon mo ni kuan. Balik lang ko kung tubig diha. Sabihan lang ko dito nang kamang na dito kay namin ni Alcoba diri. Paspasid kayo. Gawas sa pipila ka mga motorsiklo, wala na laing nasalbar pa ang iyang mga anak. Lakipsab sa nasunog ang iyang balor 70,000 pesos nga tinigom nga para unda ibayad sa eskwelahan sa iyang anak. Gilugi gyud ako kay para sa akong anak. Ako pangandre sa akong anak nga. Ginanagon mi nga kapis 100,000 ang UGT lang sa usa ka tuig dito sa Manila. Pangandaman gyud nako. Wala gyud usa ka pamilok wala. Sumala sa Bureau of Fire Protection Carmen Station nga wala na laing balay nga nadamay sa maong sunog. Gama sa mixed materials ang balay, hinungdan nga paspas kini nga nasunog. Pwede electrical pero dili pa ta mo kuan ana karon mo conclude oo. Kay under investigation pa gid siya. 100,000 pesos ang natalang danyo sa maong sunog samtang nag-apod-apod na sab ang Cagayan de Oro City Social Welfare and Development Department og paunang tabang sa 5 ka mga pamilyang apektado. Kauban si Makoy Sempron, James Paulo Yap, 1 Mindanao.